Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kahitasan sa mga langit. Ginoong Dios, kami nagapasalamat kanimo nga hangtod niining mga takna. Sa gihapon kini nga programa nagpabilin nga mabati pa dinhi sa kahanginan bisan pa sa daghang mga kakulian. Ikaw Ginoo magapanalangin niini nga programa ug kini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento o kasangkapan sa pagpaabot sa kayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ang mga taong nagapaminaw karon nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagagiyahan, imong pagakabigon nga magaduol aron nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa tong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa ato nga programa dinhi sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa unahan, ato sa ning basahon mag-iban o sa atag pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. But by the way, karong gabi una mag-inusara ko diri sa atong programa sa kahanginan kay si Brother Libby. Tuaron sa syudad tungod kay namatay si Pastor Whittington Barita, ang kanhi presidente sa Central Visayan Conference. Unya ila masagyod pod ning kasuod gyud busatuan ni sila karon didto. Mao na nga karon mag-inusara ta. So ayaw mo pagpadala og text message dito kang Brother Libby kung doon na mo'y gusto nga maipabati diri mo sa ako nga kuan, diri mo sa ako nga cellphone, no? Okay? Anya pero og okay ra nga wa kaayo mo magdali, pwede ra gyapon adto kang Brother Libby. Mga the following nights na matagaan og higayon pagbasa ni Brother Libby. As of this time nga ako lang usa ang inyo nga madungog ug mabati, in short nga mag-inusara kuron diri sa kahanginan sa ato nga programa. Well, diya tayo basahon na sir, maayong adlaw. Ang among radyo ang among radyo medyo kulukuyon kay nadasmagan magudni sa iring sir, nahulog unya medyo naanay diferensya pero ingon ni kuya nato nga magpalit kuno siya og bag-o pero mawala unya maulian ra pud hinuon kadali ra. Salamat sa pagbasa sir, si Ronron di ay ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Ronron, no nya. Kana si kuya nimo nagsaad palit og radyo nindot na kay ang uban ron nga paliton kuan man kana na ang numero sa sweetrest. Ang ubang paliton ron tanduay kulapo. Apan may na nga mo palit kuya nimo unya radyo ang paliton for the purpose nga maminaw dinhi sa ato nga programa. So thank you so much kayo sa kanana ang kuan inyong concern. Okay, niya patay basahon sir, pangutan naman so sagdi lang, no? Kay naata na may napili na nga tubagon nga pangutana ron pero sorry lang gyud nimo Brother Winifredo Pobadora
Wilfredo Pobadura des Pandan, Bugos City. Wa ko kabantay nga paingon na di ay sa pagka kuan expire ang akong load, di expire o di ba ko maka-send lang gyud sa imuha. Kay natingala mo ko nga di pa man unta mauni nga kuan. Bisa kung saon ginako di gid ko ka-send sa imo, brother Wilfredo Pobadura, no? Kanana ang pero hibaw kung nagsunod ka sa atong programa. So alang sa kasayuran sa tanan, si Brother Wilfredo Pobadura bag-o lang ning nabotismuhan ato ning listener dinhi sa atong programa sa radyo unya mausad ni nakapakuan niya gyud, makapahigmata niya sa kamaturan ang atong programa dinhi niya nasabti ang pulong sa Ginoo ngani naabot siya po'y trumpa diya sa ilaha. So Brother Wilfredo Pobadura des Pandan, Bugos City, o di man gyud ko makasad nimo o na expire na akong load o na mahigayon man gyud nga di ta kasen, awa lang ko kay kahibaw rason nganong di masen, pero I know nga kuang kagyud gana na ang nagsunod kagyud sa ato nga programa, Brother Wilfredo Pobadura, no? Unya maayong pagpaminaw sa deron sa tanang mga kaigsuonan dinha sa Nazareth, dinha sa Paypay, diha sa bituon nila ni pamilya ni Ninong Doming Bunukan, and my only beloved mother, si Mama Gloria. Maayong gabi diha. Salamat sa imong pagpaminaw, napahimuslan ra gid nimo ang radyo ang gipalit nila ni Ninong Doming, Ninong Purit sa imuha. Okay, salamat kayo niya. Maayong gabi sa inyong tanan dinha. Maayong gabi isad sa ako diha nga pamilya, no? Kumusta nila ni kung may beloved only daughter, si Himhim niya, may beloved son si Sign og si Theo, no? Maayong gabi inyong mga anak og ang my beloved wife, no? Og ang amo sad nga buotan nga ni kauban sa balay, no? Si ni Ulakaw Bihito, no? Amo in taon nga ubanan gid taw mi diha niya sa balay kay wa pagad lagi may inunta ko ang kinhanglan pagimig kauban tungod kay gagmay pa ang mga bata. So thank you so much di sa pag-atiman sa balay. Ang Ginoo magapanalangin nimo. Unya kumusta sa di Brother Isaw diha ni Jilo ug ni Nas, no? Maayong gabi sa inyo. Well, patay last text nga akong basahon ni Gala. Sir, ang pangutana gihapon ni, no? Ako lang ning ilisan ha. Okay. Kuya John, mugrit ko og happy birthday. Kang Inday Lisa nga mag-birthday siya kuya ugmang adlaw gyud iyang ika 13th birthday. Inday, happy birthday. Unya nagkadaga ka, nagkagwapa. Salamat sa imong kabuutan, Inday. Unya padayon sa pagbinuutan ni aramitanan nagsuporta sa imo. Okay, salamat yun kayo, no? Mo na inindot na nga bisan pa sa ingon aning sitwasyon sa kalibutan karon naa pagay atong makaplagan nga mga kanang buutan, no? Okay. Ato sad pasalamatan ron si Ma'am Analisa Rabis, no, dito sa Nabotas sa Manila. Unya atong mga listeners, Brother Ronilo Itang, no, sa Saudi Arabia, diya sa Norway nila ni Ma'am Mian Fuentes, unya diya sa Florida, USA ni Ma'am Bernice Fernandez Dover, unya diha pod sa Australia nila ni Daddy Luloy Lubitani ang Mami Banji uban sa mga kabataan. May gabi inyo diha Daddy, God bless you ninyong tanan, no? Unya kanini ang ato ning kuan na lang, no? Adto ta sa pangutana apan sa dili pa ako sa nintan-aw nini ang kuan kinini ang atong mga viewers, no? Niya si kuan si Brother sani Milyuds Silasol. Brother Milyuds Silasol, maayong gabi Brad, sulo lagi ka. Yes, Brother Milyud, nagsulo ta karon kay unsaman nga na kuan man kanana ang si Brother Libby aron sa
kang Pastor Pastor Whittington Barita namatay, no? Unto ara sa syudad. Unya si Moise Salex Liaban, maayong gabiin yun diha sa radio station o may gabi isad niya si Elpidia Curo, maayong gabiin natong tanan. Unya niya si Rufino Moreno, nagpada siya og una usa ka hard natunga ang kamot nga nagampo dayon kuan kanang kasing-kasing. So salamat sa paghigugmag pag-ampo sa atong programa, Brother Rufino Moreno, no? I know nga imo sa ding gihigugma pod ang ato nga programa kay dinhi ka man nakabig sa kamaturan. Unya ni upload si Maninay Gay Charis Samson Lopez. Maninay, salamat sa pagbiyon sa atong programa ninay. Maninay. Unya kay as of now wa ato lang unya nga ipuno pa ang mga kuano, ang mga naay madugang din sa ato nga kan programa, no? Ato ning tagaan og higayon unya sa pagbasa, no? Unya okay, adto ta sa kuan, adto ta sa pangutana nga atong tubagon ron. So again, Brother Wilfredo Pubadura, no? Diha sa Pandan, Bugo City. So gyud di ko kasen pero duda ko wa pa ko ma-expire, brother. Kanana ang Wilfredo, di lang gi ko kasen sa inyo bisag saon ako, di gyud masen. Okay, hibaw ko nga naminaw ka karon. Brad, naay nangutana nako nga hain man kuno ang impierno, Wilfredo Pubadura. Okay, daghang kay salamat, Brother Wilfredo Pubadura, kining gipangutana sa imo nga gipaabot dinhi sa atong programa mo ni atong pagasaluhan karong gabhiuna. Akong balikan, Brad, naay nangutana nako nga hain man kuno ang impierno, Wilfredo Pubadura. Okay, daghang kaayong salamat nga niining pangutanag hain man kuno ang impierno. Sa tinuod lang ang impierno mao maning kalibutan na wa pa lang ron, wa ra kaabot og usa ka dupa ang gilayon sa impierno diha sa imong gibarugan. Yes, kay ang mahimong impierno kini manggod kalibutan na, kay tunawon og sunugon manis Ginoo pinaagi sa kalayo. So ang impierno wara usa ka dupa ang distansya og gilayon sa imong gitindugan, kay kining kalibutan na maoy himuon sa Ginoo nga impierno. Oh yes, kay kun imong tan-awon gyud ni dinhi sa kuan Biblia nga kung imong tan-awon sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 12 gisulti apan ang adlaw sa Ginoo moabot samas usa ka kawatan. Tandaan ninyo na apan ang adlaw sa Ginoo moabot samas usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. So mo na gisgutan diha. Ang kalibutan maunsa matunaw sa kalayo. Busa ang impierno wa gina kaabot og usa ka dupa ang gilayon sa imong gibarugan ug imong nahimutangan. Mao nang impierno pero wala pa lang ron. Unya nagingod dinhi sanglit kining tanang mga butang nga pagatunawon man sa ingon. Unsay pagatunawon? Ang mga butang, ang kalibutan ug ang mga butang ni kalibutan na tunawon man sa ingon pagkinahanglan nun gayud di ay nga magakinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadios nun. Kining duha ka mga butang higala nga gibanggit sa ato nga gihisgutan nga bersikulo, hatagin ninyo ni og dako nga pagpamalandong, hatagin ninyo ni og dako nga bili. Ayaw ni ipalabay sa inyong mga igdulungog, ayaw himo ang manginwalay pulos kining mga butanga kay hilabihan ka mahinungdanon o kaimportante kining mga bahina alang nimo og kanako mahitungod sa kaluwasan sa atong kalag. Hinumdumi baya ninyo gisulti na nako nga sa adlaw sa katapusan ug unsay imo unyang dangatan kana kay mao imong gikinabuhian karon. Kung sa adlaw sa katapusan maimpierno ka, malaglag ka, kana kay maunay imong gikinabuhian karon. Apan sa pag-abot unya sa adlaw sa katapusan kung maluwas ka,
kana kay nagkinabuhi ka karon para sa imong kaluwasan. Pero kumusta man ang imong pagkinabuhi ron? Nagkinabuhi ka para sa imong ikaluwas o kaya nagkinabuhi ka para sa imong ikalaglag? Ikaw lang ang magkuan ani higala. Ikaw lang ang magmamalandong ining mga butanga. Ha? Kay mo man ni ang gihisgutan, gipapili ramang gudtas Ginoo. Asa ta mo alagad ta o dili. Kung mo alagad tas Ginoo, ang paghukom sa Dios madayon. Ug di pud ta mo alagad sa Ginoo, ang paghukom sa Ginoo madayon. Nan asa may angay ug maayo nimong himuon ang pagpangalagad o ang dili pagpangalagad. Nga kung mangalagad ka ang paghukom sa Dios madayon ug dili pud ka mangalagad ang paghukom man sa Dios madayon man gihapon. Nan asa may imong pilion niini. Wa bitaw nang gisgutan sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon. Nawa ha? Pag kinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadiosnon. Maunay gikinahanglan. Pero mintras nagpabilin ka nga nagpatuyang o nagsunod ka sa imong kaugalingong gusto o kabubuton, dili gusto o kabubuton sa Dios, unsaon man nimo ni ana pagpakita at tubangan sa Ginoo nga nagkinabuhi ka diha sa pagkabalaan o pagkadiosnon. Nawa? Unya sa 12 nag-ingon nga magapadali o magapaabot sa adlaw sa Dios nga tungod nini pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit o ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Mga unsa ang mga butang ani ang kalibutan maunsa ning kalibutan mga tunaw pinaagi sa kalayo. Maunay hinungdan bitaw nga karon ipawalis Ginoo ang maayong balita na hinumdumo sa unang panahon. Sa diha nga paghukman sa Ginoo ang kalibutan pinaagi sa lunop sa tubig. Gipawalihan sa Dios ang mga tao. Gipawalihan sa Dios ang kalibutan pinaagi kang Noe. Ang sistema lang mao nga duha ra gyud kabutang ang angay untang himuon sa tao. Ang pag-usab ug pagbag-o sa ilang mga kinabuhi ug ang pagbuhat og arka diin ang arka mao ang ilang kahigayunan sa kaluwasan pag-abot sa lunop. Naningkamot si Noe kung imong hulagwayon, kung imong pamalandungon pag-ayo, dili basta-basta kay ang Dios ang nagpili kang Noe, dili iyano, dili basta-basta nga pagka magwawali si Noe tungod kay ang Ginoo'y inunta lang selected, nga kanang bahina si Noe nakita sa Ginoo nga puno sa kahibalo ug kaalam sa pagwalis maing balita. Pero ang mga tawo nga ginapawalihan, ang mga tawo nakadungog o nakabati sa mensahe sa kaluwasan, imbis ilang pasalamatan si Noe, ang niabot sa ilang mga huna-huna, mauman hinoon ang mga pagyaga-yaga, mga pagbiay-biay, mga pagtamay nga ilang nahimo. Ilang gihimo ngadto kang Noe. Until nga kung imong tan-aon ang kasaysayan, dugay ug taas kaayong panahon ang pagwali ning Noe pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawan. Pero naunsa bagyong pagkaunsaa nga wa man sa gyoy mga tawo ning tuo kang Noe gawas lang sa iyang pamilya. Si Noe dunay tutulok ka mga anak nga nahisgutan sa Biblia, way labot tong wa mahisguti. Tutulok ka mga anak nga lalaki, si Sim, si Cam ug si Japet. Mao na iyahang anak nga lalaki. Ug unya ang iyang tutulok ka mga anak nga lalaki na minyo pod kibali nakaumagad siya og tulo pod ka mga babae. Ug kini sila dala sa asawa ni Noe kang Noe, 8 lang sila. Ug buot huna-hunaon maliban sa pamilya ning Noe, maliban sa pamilya ning Noe, wala gyud tawo nga mituo sa mga butang nga ginawali ning Noe. Makasusubo kaayo nga huna-hunaon. Ug unya pag-abot na sa tukma nga panahon diin ang kalibutan pagahukman na sa Dios, si Noe nag-imbitar sa mga tao dili pagbuhat og arka kundi sila musulod sa arka. Musulod sila sa arka. Tungod kay ang kalibutan pagahukman na sa Dios pagalunupan. Pero bisan paniana ang mga tao, naa maggoy sinultihan, to see is to believe, believe is to see. Naay mga ingon-ingon ni ana nga tuhuan nimo ang makita ug ang makita maoy tuohi.
sa diha nga sinuoy nagsigig pangimbitar sa mga tao, ang mga tao nagdumili og dili gayud sila mosulod sa arka. Sa dako nga katingala may eksena nga ilang nakita nga ang tanang matang sa mga mananap gikan sa kalasangan, gikas kabukiran na nagpanon sila. Kung imong basahon ang Henesis Kapitulo 7, versikulo 1 paingon sa ubos, mga mananap bay og laki, ang mga mahinlo bay og laki tinagpito, ug ang mga mahugaw bay laki tinagura. Sila nanulod sa arka, og unya daghan sa mga taong nahibulong mahitungod niini. Apan kay mi puwa-puwa mang sagyud pod ang uban, kaning arka gibuhat ni sulod sa 120 ka tuig, ni anang panahona dugay sa na nga gipraktis gitraining Noe dito bukid lasang mo na nga sila daw dunay mga kabuot nga mga tao. Ang uban pod kay dali biya kay patuo ning taos bakak pero sulti og tinuod. Perte yung dugaya gid mo tuo. Doon na ko'y amigo akong giingnan nga nakahibaw baka nga ang pagpamakak sala na astubangas Ginoo ngano magyud nga di man gid ka gyud mahadlok mamakak atubangan sa babae kay mamakak lang gyud ka aron kasugton. Ingon niya, abi ni mo boss, kung ang babae tug-ana ni mo tinuod, ambot lang ka ug kanus anak mo tuo pero sultihig bakak purte laging dalia ilarunon maning babae kay bakak gadi gan itinuod imong isulti tuo dayon pero tinuod di gid mo tuo. So sa samang pagkaagisad nay mga ingon-ingon niini nga kun ka matuuran na gani ang imong isulti, ang tao labing gahiaw di gid mo tuo pero sultiig ka ng mga istorya nga mga dili mao dali aragyong mo tuo. Unya dugangan pa sa mga pangatarungan nga way ka matuuran nga ang among namatan og mahayag mo na lang ni among pakamatian. Mao na nga pag-abot sa panahon sa lunop, humanag sulod ang mga mananap, sinuy nang imbitar, wa magining sulod, gisira ang arka. Pagsira sa pultahan sa arka, nining panahon na makita mo nga ang arka rauntay ilang kaluwasan, pero kay wa naman sila mosulod, wa man mutuo, pagsira, sira pod ang ilang kaluwasan. Ug unya ni abot ang kahigayunan nga misamot og kalig-on ang pagkadili mutuo sa mga tao. Ngano man, unang adlaw gikan sa pagsira sa arka, ikaduhang adlaw gikan sa pagsira sa arka, ikatulo, ikaupat, ikalima, way nahitabo nga lunok. Busa ang mga tao padayon nga nagyaga-yaga, nagkatawa, nagdahom man siguro sinuwi diha sa sulod nga ang iyang arka ning lutaw na tubig, unsaon paglutaw ana nga pagkadako kaayo nga arka. Unya naa pagyud ibabaw sa bungtod. Apan sa diha nga niabot na ang saktong panahon, naglima kaadlaw, unom kaadlaw, pag ikapito kaadlaw, ang record dinhi sa Biblia giablihan sa Dios ang mga tinubdan sa tubig ug nangabuluwang ang mga tinubdan sa tubig. Dinhi makita mong nagdaguok ang tubig, unya ang kalangitan naglagitom nga hilabihan kabaga sa dagom, unya sugod na og patak ang tubig og hangtod nga ang mga tinubdan sa tubigan, ang mga tubig hinay-hinay nga migawas gikan sa ilalom sa yuta. Kini nakapakurog ug nakapabalaka pag-ayo sa mga tao nga ilang nakita. Og diha isila miingon tinuod ang gisulti ning Noe nga dunay lunop nga mahitabo. Mutsugot mo sa dili higala, mahinumdum ragud unya mo sa adlaw sa katapusan, makaingon mo tinuod ang mga butang nga gisulti sa programa sa Jesus is Our Hope. Karon ang mga tao panahon ning Noe nangadto sa ilang mga puloy-anan. Gipangkuha ang mga salapi ug mga bulawan ug uban pang mga bililhong mga butang nga makapadani sa hunahuna sa tao. Ug unya miadto sila sa arka, naninggit sila. Imong mahuna-huna nga kadtong tulo ka umagad ning Noe nga babae, duna to'y mga igsuon, dunay mga ginikanan, naay mga igagaw, naay mga uyuan. Ug unya si Noe pod ug ang iyang asawa maog gihapon naay mga igagaw, igsuon, uyuan. Imong makita nga murag makita nimo nga pabor nga sila matagad ning Noe kay igsuon ra gud pamilyar, pero bisan sa ilang mga pagpanginlaba o ilang mga pagpakiluoy, walay timailhan nga ablihan sila sa pultahan sa arka.
bisan pa sa ilang pagsinggit nga naa sila'y dala nga salapi ug bulawan ug uban pa nga bililhon kaayong mga butang, walay timailhan nga ang maong mga butang makapalukmay sa kahigayunan diin sila malaglag na. So imong maila ug masabot nga bisan unsang butang nga imong naangkon ining kalibutan na, dili na magamit panahon unya sa adlaw sa katapusan para sa imong kaluwasan. Tungod ni ana mga kaigsuonan, isalikway ang gugmas mga butang ning kalibutan nga di makaluwas nimo, duol diha sa Ginoo, aron ka nga maluwas. Ug unya niadtong panahon na higala, misugod na ang arka og lutaw, hangtod nga ang arka ginaglutaw-lutaw sa tubig. Ug unya ang mga tao sila nangalaglag, apan dili man to sila nangalaglag kay wala sila makadungog ug makabati. Brother Wilfredo, nakadungog ug nakabati, pero nganong nangalaglag sila? Tungod sa paggawa nila mutuo sa ilang nabati ug nadungog nga mao ang pulong sa Dios gikan kang Noe. Hinumdumin ninyo higala, ayaw lang ninyo kalimti pero ayaw ninyo tuhui. Ang mga butang nga inyong nadungog dinhi mahimo nga dili ninyo tuhuan, apan ayaw lang ninyo kalimti, apan sa adlaw sa katapusan mo kini unya ang mahatag sa inyong dako nga pagpanudya, nganong wa ninyo tuhui ang pulong sa Ginoo nga inyong nadungog ug nabatian dinhi niini nga programa. Karon milabay na ang lunok. Sa ikaduhang higayon ang Dios magahukom niining kalibutan na, apan ang iyang paghukom dili na pod ipaagi sa tubig, kundili ipaagi na pod niya sa kalayo sa impyerno. Sa kalayo. Mauna nga sa dili pa moabot ang paghukom. Sama sa una, sa wa pang hukom sa lunop, gipawaling maing balita. Sa dili pa pod moabot ang paghukom sa Dios nining kalibutan na pinaagi sa kalayo. Gustos Ginong iwali usa ang maayong balita. Unsa man ning maayong balita nga iwali? Kung imong basahon, dili ba pagpangdaot balita, dili nang ang iwali ang maayong balita, dili nang pagpangdaot balita, na ako'y nakachat-chat, no? Nga parta naman gyud niya yung pangdaot sa ubang mga pastor, kini bas Abraham G. Orel, hastila na maginyang makapangdaot taman sa ginawa, murag siya na lang giinsakto ang halos ang tanang relihiyon, iyang kontra, iyang dauton, tungod kay lagi naghunahuna siyang insakto. Pero ang gisultis Ginoo, maayong balita, dili pagpangdaot balita. Mateo 24:14 nagsulti og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang katawhan, kanasuran og tinulungan ug unya moabot na ang katapusan. Remember, moabot gyud ang katapusan ning kalibutan na kanusa moabot sa diha nga ikawali na ang maayong balita. Malinaw ang gisulti ni Kristo nga matud pa ni Kristo, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come. Mga kaigsuunan, hapit na moabot ang katapusan, apan sa dili pa kana iwali ang maayong balita, kay gustos Ginoong masultian ang tao, gustos Ginoo nga ang tao mawalihan. So pagkadungog nimo sa pulong sa Ginoo, mo ning gisgutan sa Herbianon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Higala na dungog og nabati mo ang pulong sa Dios, ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Ayaw. Unya ang gihisgutan sumala sa Santiago 1:21-22, busal lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadaotan, ug dawatan ninyo sa kaagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios sigala, dawatan na kay arang na nga makaluwas sa atong mga kalag, sigon sa gisgutan. Ang 22 na yun, hinoon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Dili lang kay iigo ka lang maminaw unya di ka mutuman, kay kung maminaw ka lang unya di ka mutuman, naglimbong ra di ay kagyod sa imong kaugalingon. So sa Brother Wilfredo, kanang padayuni ang pagsabot sa mga nagdagan nga mga pagpasabot sa imong pulong. Karon, ipawaling maing balita.
Unsa maning maing balita nga iwali kun imong basahon sa Roma 1:16 nagingon kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maing balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo una sa tanan sa mga Hudiyo o sa mga Grisyanhon usab. Unsay gisulti? Wala ko igakaulaw ang pagwalis maing balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Kinsa lang ang makabaton sa kaluwasan? Ang matag usa nga nagatuo. Kumusta man higala? Nakadungog ka naman sa maing balita, nadunggan mo man ang pulong sa Dios. Imo bang gituhuan? Nintuo ka ba? O imo ba ning tumanon ug imong sundon? Kay ang gisulti, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Unya na yun, hinuon tumana ninyo ang pulong o dili kay magpaminaw ra kamon ini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Tandaan, nga ipawali una ang maing balita, Brother Wilfredo. Unya ang maing balita mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Tapos sa kahigayunan sa pagwalis maing balita, moabot ang ikaduhang paghukom sa Dios niining kalibutan. Dili kalayo kun dili tubig kun dili pinaagi sa kalayo. Moning gisgutan na kung balikan sa ikaduhang Pedro 3:10 ngadto 12 matud pa kay ang adlaw sa Ginoo moabot sama so sa kakawatan og unya moabot og unya ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan og unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok og ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw pinaagi sa kalayo. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay, nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan og pagkadiosnon. Unsay gikinahanglan? Magkinabuhi ta dihas pagkabalaan og pagkadiosnon. Pero samtang magpabilin ta nga nagsupak sa kasuguan sa Dios, nagsupak sa kabubuton sa Dios, dili mahitabo nga makita sa imog sa ako sa atong mga kinabuhi ang pagkabalaan og pagkadiosnon. Kining mga butang amoy gustong makita sa atong kinabuhi, din magkinabuhi ta diha sa pagkabalaan o magkadiosnon. Kung padayon na to, pagbasa na yun, nga magapadali, mga paabot sa adlaw sa Diyos, nga tungod di pagaduslitan o pagatunaw ang mga langit o kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw pinaagi sa kalayo. Mga unsa kin ang mga butang sa kalibutan, mga tunaw. So Brother Wilfredo, mangutana ang imong kailag hain ang impierno. Ang impierno wara kaabot og usa ka dupa ang distansya sa imong gilingkuran o gitindugan. Kay nganuman kining kalibutan na himuon kini nga impierno. Unya gisgutan sumala sa Isaias kapitulo 19 bersikulo 9-19 ang yuta pagasunugon tungod sa kaligutgot ni Jehova og walay tawo nga makagawas nini og ang mga tawo mahimong sugnod sa kalayo. Ang mga dautan, mga unsa ni sila, mahimong sama sa sugnod sa kalayo kung dili ta mga lagad dinha sa Ginoo. Magpili ka higala, mga lagad ka o sa malaglag ka, mga lagad ka o sa aron maluwas ka o sa dili ka mga lagad aron nga malaglag ka. Ayaw kalimot nga ang Dios nagahatag kanimo og kanako kanato og kahigayunan, higayon alang sa atong ikaluwas. Busa sigon sa gisgutan sumala sa ikaduhang Korinto 6:2 matud pa dinhi sa adlaw nga ikaw akong gikaymutan, ikaw akong gitabangan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan, busa karon kahigala magkinabuhi diha sa kaluwasan. Apan kung magdumili ka, ang Dios dili magapugos kanimo. Pero ang gisgutan sa 1:24-25 sa proverbio, nagsulti, ang kung ako nagtawag apan kamuming balibad, akong gibayaw ang akong kamot apan walay tawo nga nagtagad. Ako usab katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Gisayon nang ka, mahimuot ang Ginoo
sa atong kalautan nganuman gitagaan unta tag panahon, gitagaan unta tag kahigayunan aron ta nga makapangalagad, makausab ug makabag-o sa atong kinabuhi, aron atong sundon ug alagaron ang Dios, pero nagpabilin tang nagpagahi sa atong kasing-kasing hinungdan nga pag-abot unya sa adlaw sa katapusan mga laglag ta dili tungod kay wa ta kahibalo kundili tungod na sa atong pagkawalay pagtuo ug walay pagtaga diha sa mga pulong sa Dios. Brother Wilfredo, uban sa mga nagapaminaw karon, ako nasayod nga walay diferensya ang inyong mga salabutan ug kay way mga diferensya tanan matinaw og inyong nasabtan. Apan dili lang ko kasiguro nga bisan pa sa inyong katinaw og salabutan ang Dios inyong alagaron, inyong sundon. Nganuman daghan sa mga tao unyang mga laglag tungod sa pagsunod nila sa ilang kaugalingong kabubuton dili sa kabubuton sa Dios. Busa Brother Wilfredo, unta ang Dios magapanalangin nimo uban sa tanang mga naminaw karon. Well, sa dili pa ta, mo irog ngadto sunan aron pagtapos sa atong programa. Inuon na apay 15 minutos. Ato sa aning tan-awon liliun usa nato nini ang atong monitor aron ta makahibalo og diining dapita gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Ato ning tan-awon ni kay aron ta nga makakuan, aron ta nga makita nato ni. Okay, niya si Leonidas Tayom, sumalinog, no? Nagpadala siya og tulo ka kamot nga nagpray. Brother Leonidas, salamat kayo. Basta mga ingon-ani na gani, mas strength gid me. Kay nga naman, dili sayon kini nga programas kahanginan pagpasabot sa pulong sa Dios. Nagkinahanglan ta og gahom sa Espiritu Santo nga mutabang kanato. Kay kung wa tay tabang gikan sa kitasan, walay kapuslanan ang atong mga pagsulti sa pulong sa kamatuoran dinis kahanginan. Niyasad si Brother Jimmy Montialto. Sir, maayong gabi inyo dihang tanan sa Matag Oblite. Mayong gabi igsoon Libi og igsoon John og sa tanang namati sa tibok kalibutan. God bless. Naginusara raron ko dire Brother Jimmy kay si Brother Libi tuaron sa haya sa patay nga lawas ni Pastor Kuan kanana ang Pastor Whittington Barita. Niya si Sheena Rose de la Rama. Hello po, si Lulu Doro po ini. Si Kuani, si Sheena Rose de la Rama sa Kuani Tikaw Island, Masbate. Kay si Noydoro Hilig. So mayong gabi Noydoro, salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Kumusta na lamong tanan diha? Unya, kumusta sad si Pastor Kuan din ha? Kanana ang atong buutan nga pastor, no? Maayong gabi sa tanan diha. Pangumusta ko sa atong district pastor si Pastor Efren Tamayo, no? Unya, kumusta po di Pastor kanang Lester Ivan Amongos diha sa Negros, no? Maayong gabi, kumusta po ni Pastor Jufoni Galanza og unya sa tanan na lang nga naminaw. Niya asad si Lynn of Kiria, maayong gabi sa tanan. May gabi ni Moses Lynn. Niya po si Nora Roland Niriginon, maayong gabi Brad Libby ug Brad John. Welcome sa inyong tulmanon. Jesus is our hope, mostly in Quezon City ug diha sa Visayas ug Mindanao. Ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. God bless po nimo Brother Roland Niriginon, no? Maayong gabi inyo diha. Unya ni apod si JF Jipongski. Mayong gabi sa tanan viewers, listeners og broadcasters. Sulo flight di ay kabrajon. God bless and more power. Yes, nagsulo ta karon Brother GF, no? Jipongski kay si Brother Libby tuaron sa syudad ni Tambong aning Bilar pod sa kuan ni Pastor kanini ang Whittington Barita, no? Okay, ato suod magud ni sila kaayo pod. Unya, okay mga higala, sa as of now ato nang hulaton nga naa pay mosulod mindras masudlan pa sa atong oras. Unya ato ning ipadayon, Okay, Brother Wilfredo, akong natagaan og insaktong atensyon ang imuhang pangutana tungod kay nahatagan ko karon og dako-dako ang kagahigayunan. Tungod kay naginusara man ko, natural nga masulo nako ang time, no? So matinaw akong balikan
Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama so sa kakawatan og unya ang mga langit mawagtang sa uban sa dakong dinaguok og ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa pinaagi sa kalayo. Sanglit nagapaabot man kamo ning mga butanga pag kinahanglanon gay diay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon. Moabot ang panahon nga kining kalibutan na Brother Wilfredo mahimo kining imperno. O gunya, kung imong basahon sa ikaduhang Pedro 3:13, apan sumala siyang saad kita nagapaabot to sa kabagong langit ug bagong yuta diin nagpuyo ang pagkamatarong. So i-transfer ang Dios, ha? Ngadtos bagong langit ug bagong yuta nga i-transfer sa Dios ang mga matarong dito sa bagong langit, bagong yuta nga pagabuhaton sa Ginoo kay kining kalibutan na mga tunaw pinaagi sa kalayo. Nga ni ingon ni ini ang kasaysayan, no? Kanus-a man ni mahitabo sa pagbalik unya sa Ginoo. Kung imong basahon sumala sa Mateo 25:31 hanggang 34 41 nagingon, kay inigabot unya sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido ni ngadtos kang Ginoo Hesus. Kay inigabot unya sa anak sa tao uban sa dakong himaya og sa tanang mga manulunda siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Di na siya magpakatao. Trono gani, hari gina. He is the kings of all kings and lords of all lords. Himuang nga si Jesus mo'y hari o muhari sa imong kinabuhi karon. Si Jesus ang mahimong Ginoo sa tanang mga Ginoo nining kalibutan na diha sa imong kinabuhi karon. O gunya, matud pa, kuyog ang mga manlulunda sa langit. Unya kung imong basahon sa 32 ug siya mahisamas magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding ug iyang pagalainon ang gikan sa tanang kanasuran ang usag-usa samas karniro ug kanding ug ang mga karniro sa iyang tuo apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Tinandi nga sa pagbalik ni Kristo ang tawo nabahin lang sa duha ka bahin, karniro ug kanding ambot ipasabot matarong ug dautan. Ug unya nag-ingon sa kanana ang 34 ug ang hari magaingon diha siyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Wow na wow, kini ang gitagana sa Dios sa mga matarong, sa mga karniro. Pero kadtong mga kanding, unsa may metabo, diha sa wala, kung imong basahon ang 41, apan sa diha sa iyang wala, siya magaingon, pahawa kamong mga tinunglo, ngadto sa kalayong walay pagkapalo nga gitagana sa yawa og sa iyahang mga manulunda. So mahimong kauban sa yawa, mahimong kauban sa yawa ang tanan nga kanang mga dautan unya sa adlaw sa katapusan mag-uban sila didto sa kalayo sa imperno. So niining kalibutan na mga kaigsunan gisulti ng daan sa Dios, wa ilipod-lipod, wa ililong sa Dios ang mahitabo niining kalibutan na unya ipawaling maing balita na aragid na sa imo kung ikaw dili ka mutuo sa maayong balita nga ginawali. Apan ang maayong balita matud pa sumala sa Roma 1:16 kay kini mao ang gahom sa Dios, ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa. Mao ni ang gihisgutan, busa ang kaluwasan higala, libre ka na nga walay bayad nga gihatag sa Ginoo. Hunahunaa ka, si Ginoo Hesus nagpakamatay, nagpakataon ning kalibutan na aron ikaw ako maluwas. Kung imong basahon sa Juan 3:16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niyang yang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Higala gitagan-an ka, gitagan-an ta sa atong Ginoo og kinabuhi nga walay katapusan. Mauman gani ang gisgutan sa Mateo 1:21 nagingon og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki og siya paganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwa sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Hinumdumi higala, gipakamatyan na ta sa atong Ginoo tungod sa atong mga sala. Og unya dito sa Kalbaryo sa cross nanginlaba si Ginoo Hesus. Insya amahan ko pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Mituaw siya og mingon, consumatum est.
ili-ili lama sa baktani. Kining mga butanga ang migula sa baba sa Dios hangtod nga si Hesus nabugtuan sa kinabuhi og unya siya gilubong, namatay og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw og ang una niyang gipakigkitaan ang iyang mga alagad, ang iyang mga disipulo, ang iyang mga tinun-an. Og unya ni adtong panahona sa iyang pagpakita sa dayon na niyang pagsaka ngadto sa langit, nagbilin siya og saad, nag-ingon siya sa Juan 14:1 ngadto 3, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako, sa balay sa akong amahan anaa ditoy daghang mga puloy-anan, kun dili pa mo ingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na ako makaandam og lunaalang kaninyo, matud pa, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako atua usab kamo. Kining mga butanga mo gisaad sa Ginoo na asay puloy-anan nga iyang gitagana dito sa gingharian sa langit. Pag kinabuhi karon higala para ni anang dapita aron ikaw ako kitang tanan pagadad-on unya sa pagbalik ni Ginoong Hesus didto sa gingharian sa langit. Kining mga butanga higala ayaw palampasa, ayaw sayangi, kay hapit na ang panahon tingali unya og dili ka maanda mobalik na si Ginoong Hesus. Si San Pablo nagsulti siya sa Pilipos 3:19, nagingon matud pa ni Apostol Pablo, apan ang atong pagkapumuluyo didto sa langit, ug tungod ni ana atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Ang anumang nagpaabot man ta sa kan Ginoong Hesukristo, wala tay gahom sa pag-adtog langit. Si Kristo muanhi aron pagkuha dadon nito. Unsang atong pagkapumuluyo didto sa langit. Ang uban ang ilang pamuyo anhis yuta, pero ang gisaad sa Biblia langit. Kinsay muanhi? Si Kristo. Unya iyang lalinon paadto sa langit. Sa mala sa Nanto Salika kapitulo 4 versikulo 16 ug 17 nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Tanawa, mga banhaw, mga buhi ang mga patay sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Ang unang mamangon, ang unang mabuhi, mao ang mga matarong. Unya nagingon sa 17, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, nga naman dili manggod tanang patay. Tao pag anhis Ginoo na ay buhay. Pero nag-ingon siya, o kita nga mga buhi pa nga mabilin, pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila. Bisan tong uban kanila, uban ni adtong mga patay gipambanhaw, o sa pagsugat sa ginudas kanginan, sa ingon ini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Dili mo tunob ang Dios ninyo naalang ibabaw sa mga panganod. Ug unya iyang pagabanhaon ang mga nangamatay. Mao ning gisultis ng Korinto kapitulo 15 versikulo 51 hanggang 53 nagingon, aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa pagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Sa pagbalik sa Ginoo kining lawasa, kining kinabuhia usbon kinis Ginoo. Sa diha nga makabatuna ang tao sa lawas nga dili na madunot ug di na mamatay, mao ning gisgutan sa Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 nagingon, og unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamungari. Og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Higala usa ka dako kayong makasusubo nga mahimo ka lang unyang magtan-aw nianang mga tawo nga gisapuang sa panganod paingon sa langit. Nganong magtan-aw ka man lang, wala kay luna didto, kay ang imong pagkinabuhi karon imong gisupak ang kabubuton sa Dios. Ako magaingon kanimo, sunda og tumana ang kabubuton sa Dios sa walay duda makasulod ka sa gingharian sa langit base sa gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo. Nag-ingon sa Mateo kapitulo 25 Mateo 7:21,
nagingon si Hesus, dili ang tanan magingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kinsay makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Ug tungod ni ana, wa ba ka ma-challenge? Ha? Nganuman, tumana ang kabubuton sa Dios, malangit ka. Daghang salamat tigala. Nagkainapos na ang atong oras ni atay bag-ong ni sulod ato ni nga basahon ni si Rubas ba ni? O Ro nya Bias. Nya basta mo ni ang gikware maayong gabi Kuya John. Watching from Kagnukot, Bilyabal, Liti. Okay. Salamat sa taga Kagnukot, no? Diha sa Bilyabal, Liti. Sa maayong gabi sa inyong tanan diha. Unya niya si Richard Verden Villarde. Maayong gabi mga kapaglaom gikan diri sa Toronto, Canada. Ay sir, maayong gabi ini mo diha sa Toronto, Canada. Salamat sa imong pagbiyo. Bisan tuod og nalayo ka, naduol ka ra gyud gihapon kay niya ni sulod ka sa atong programa. God bless ninyong tanan, Anzio, in the heavenly homes. Thank you so much sa pagbiyo sa atong programa. Sa tanang mga naminaw karon, no, sa atong programa ug sa tanang nagbiyo, ako magaingon nga salamat sa inyong tanan. Unya magampo kita mga higala. Dalangpanan og makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Ginong Dios, panalangini ang tanang mga nakaminaw karon sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa kalampusan sa imong pulong nga nabati karon sa mga igdulungog sa mga nagapaminaw. Salamat nga ikaw magatubag maghatag sa among pagampo tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan na lang ni Brother Libby Clavis, Brother Isaw dito, Pastor Joel Tirana, kini ang inyong ubos nga higalag igsoon. Brother June Dihito, magaingon sa inyo, mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Bagong ugmat, bagong bugas, bagong turok, bagong salingsing, bagong sitla, bagong adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Hinahanglang tang maligo, aron di manimaho, umot Kung kamo nagka problema sa inyong mga bugas-bugas,